Ang atong unang pagbasa naghisgot niining sanlahon nga si Naaman nga successful kaayo siyang kinabuhi isip right hand sa hari sa Syria, pero naa siya'y sanla or sakit nga leprosy. Bisag unsa niya kamaayo sa gubat, di siya makabuntog sa leprosy. Lingyay mong tupad na gusto kang maleprosy. Ingna ko, no? Ingna dato kay ka, sikat kay kas tanan. Ana, ang tanang tao mutahod nimo, pero naa kay leprosy. Unsa man? Ganahan ka? Or naa kay AIDS, doesn't matter. Oh, hindi taganahan anang sakit. Pero si Naaman nakabihag. Ang iyang binihag ba? Slave. Captive. Maoy nakasugyot niya nga naay propeta didto sa Israel nga gamhanan kaayo, si Eliseo. Mao to niadto siya, pamasin nga maayo. Pero tungod lagi kay leader siya, duna sad siya standard sa iyang hunahuna. Gusto siya nga mogawas ang propeta sa iyang balay ug mo blessing niya aron maayo dayon iyang sanla. Pareho gud anan daghan kay dinhi mo anhi mag-birthday, magpa-blessing ana, no? Pero duna say pamaagi ang Ginoo nga lahi sa atong pamaagi. Ug unsa may gihingon, giingon ni propeta Eliseo, gi padtuan ra siya usas mga sulugoon ni Eliseo niya. Giingnan siya, "Sir, adto lang kuno ngadto sa suba sa Jordan niya, tuslod didto kapito niya, maayo ka." Murang naglagot si Naaman. Mao tong nilakaw siya nga nagbagulbol kay wa matuman ang iyang standard. Di ba dunay panahon maglagot tas Ginoo kay gihurot gyud natog simba ang tibuok Misa de Gallo nya imbis matuman ang imong ipangandoy, di malaso na hinuon ka? Di ba naana, no? Naana eh. Ana mga nobina sa Santo Niño, adtuon ginatanang nobina. Ah, ang resulta walang yapon madawat. Ay gusto nga mopasar sa board exam, nagtinarong na gyud, gibiyaan ang kabit, wa na mag-inom, focus na sa ampo, siging tuon, pag resulta, hagbong. Ang kadto iyang kuan, amigo nga siging pamabay, siging inom, hapit di magtuon, pasar noon. Usay maglagot ana. Sige kang pa inom ana mga food supplement para wa jud kay sakit na nagdialysis na noon. Ni ano'y sigig inom, maho maghigda alas karsada usahay kahubog, wa gyud madialysis. 85 na edad, wa gyud madialysis. Ikaw noon, 50 pa edad, wa na, katulo na magdialysis. Usahay maamong pang pari, no? Ngayo pag dialysis. Ana. Ano usahay maglagot bitana. Pero ang gipangayo des Ginoo, ang iya gyapong ulipon ni Naaman mo nakasugyot, "Sir, nia naman ta dinhi. Wa man tingali mawa og imong sundon ang gisultis propeta. Total, nia naman ta dinhi." Og misunod nga medyo naay reluctance ba, miadto siya sa suba og nituslod og katulo og naayo siya. Mao na nga ningon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang propeta gidawat or gidayeg bisan asang dapita gawas sa iyang lungsod. Kay pag-abot na ni Hesus didto sa Nazaret, gusto sa iyang mga silingan nga pamilagrohon siya kanunay diha sa ilang atubangan. Murag kami may imong silingan, pag milagrog maayo. Gusto lang silang mutan-aw ni Hesus nga magsigig himog milagro. Pero ang gipangita sa Ginoo ang pagtuo nato. Kana bang mosunod tag unsay gusto sa Ginoo bisag supak sa gusto nato. Sige, lingay mong tupad. Ing na musugot ka kung ang imong bana or imong asawa mangabit. Ing na na mudawat ka imong bana or imong asawa mangabit. Aw, na suway lang. Oy, ang uban di gyud. Nabi tay mi share nako, "Pader, kana ba magsikag hisgot og kabit kanang katong naingon ka nga naay asawa nga gihigugma niyang iyang bana hastang mga kabit. Apil biya ko ato, pader?" Ana siya. "Kay ang kining akong bana, sukad pagkaminyo namo, ambot og unsa ginaasod ani siyang utok nga buutan man siya pero magsige gyud pangabit," ana. Nya ang ako sang gibuhat, matud pa niya, ako lang sa gid siyang sabton, ako gyung dawaton hastang iyang mga kabit ako sang tawagan. Moingon sa ko, "Day, ang uban ra ba kuno mga minyo sad." Ingon iya kuno, ingnon nga ayaw lang kay palabig padaan ni akong bana kay ingon ani gini akong bana, mga bungkag ra gid ng inyong pamilya ug magpatuyang ka. Eh di man sa kuno dato ang iyang bana, pero may tingin kay mo daglis kasi gwapo sa tingali kay to iyang bana, kay daghan man jud kuno babae nya. Igabot kuno sa ila, magpanghupaw pa kuno iyang bana kay suod naman kay sila. Ingon, di naman sa karon gikan eh, didto ni ano, tintal gyud ko dayon ni siya, sus, makapa-impierno ra ba gyud na manghupaw man sa ko na. Ay, ngilad bitaw gini akong gibuhat, din ako na ibuhaton ay kaugma tuan na sad ana. Unsa may imo ikasulti anang tao nga kana bitang manghupaw, nakahibaw sa iyang sala, pero magsige ra gyapog buhat, pero buotan kayo? Nasa ko'y kaila sa una, sige ilitaw pa mi ba, iya yung tirahan ang iyang mga uyab hasta sa mga minyo usahay iyang uyabon tirahan gid niya, ana ba? Nya mag suod man kay miya, buutan man sa kay siya mo. Ay sus, o mag-istorya, mas buutan pa na ako eh, mas may pagkayangag pa niya akong naong. Buutan niyo kayo, hinimbahon sa kayo na kung anong imo maginang buhaton. Wa baka masayod nga sala man na, sige man tang simba, mamanghupaw sa dayon. Ay, tinuod gibitaw dong ay sala man gid ni. Naku nya, ngano imo man ang buhaton? Nga siya, lami man. Di ko na siya kabiya sa lami. Ana sa uban na to, magsigingon nga, ay ako mubuwag man gyud ko ng babae or mubuwag man gyud ko ng laki. Ya, ako may, ako magituyuan. Ang sag sukaran kag di ka mukaon. Ana, no? Unsa man na siya? Mura na siya sanla ba? Mura sa na siya paralysis. Kana bang kana man kung sala, gitawag na siya spiritual sickness or spiritual paralysis. Kanang paralyzed nga tao, magsige ginagpangandoy nga makalakaw or kanang iyang bukton nga ni kuko. Mangandoy, way taong di mangandoy nga makalihok oy. Nya sige ginagpaterapi pero magkuko gyud. Ana. Hunahuna na lang nimo gadako nga imo na nang palihokon, pero ana gyud. Nya og ikaw imong igsuon or imong bana paralyzed, di kalakaw, imo din kasab-an nganong di kalakaw? Kasab-an dili? Sige, imo ino ikang buanga ka, di ka mo lakaw, lakaw diya, tindog diya. Nagaana ita imong bana, agas palaway dire. Sige siya, di di ba daday, di ba daday. Ah, paui-ui ka diha. Ako makasabot jud ko ana kayo, kana gi akong isigi og kanang himo nga example ba aning sala, kay nagatiman manggugog duha ka buok paralyzed sa akong pamilya. Si papa na paralyzed half body, ako sang maguwang si Pedro hangtod karon paralyzed lang yapon. Gusto unta ko nga mokusog og lakaw si Pedro, pero saon man gyud nga ana ra man gyud, one fourth ra man sa atong linaktan ang iyang iyang linaktan. Hangtod karon, 32 na nakatuig si Pedro, akong maguwang, pero believe kay kustanan ang iyang gamay kay nga malihok, iya yung gi-maximize o nang daghan kay siyang nabuhat nga nindot sa among pamilya na anong ko'y ubang mga igsuon o pag-umangkon nga mga nindot kay mulakaw ay na lang, no? Mo na nga kana ganing ang kaning manggong paralyzed, paralysis, gakinahanglan nga atong dawaton. Akong gipangutana akong maguwang si Pedro, nganong daghan makikang nabuhat, nahimo kamao na siyang moayo og TV, mga relo, radyo, mo assemble pa og kanang mga sound system, makamao na aning kuryente nga grade 4 ra na siya niya, makahimo sa anang maghimog sibot, maghimog bandi, maghimo og banig, kamao siya mula ana niya, plumbing kamao sad siya, panday kamao siya, pertig yung kugihan na daghan kay siyang nabuhat hasta gani pag-anhi dinhi sa ato, ang kadtong naguba nga kanang sound box nga gidasok na namo sa suok, iyang gihimo-himo. Oh, nitingog naman kasi, sige na magan hello hello, nitingog na, iyang giayo. Naog sa siya diri sa atong kusina, hinay kay mulakaw. Sila sa Marga, atong cook, galibog na, sa man hinay man kay ning stobo. An, ah, gitanaw po dito, iyas ang giayo. Nisiga na ko di ano yung mga dili paralyzed, wa gyud kapasigag balik sa kuan. Stove, ako nung maguwa nga galison lang ko, gasipag ana ana. Mao na no nakaayo. Matod pa sa akong maguwang, gidawat niya ang iyang kahimtang ug unsa may iyang mabuhat, bisag ginagmay, basta makaayo, iyang buhaton hangtod siya mamatay. 32 years na siyang ingon ana, daghan kay siya nabuhat, wa siya nagmahay. So mo na si Naaman naayo kay gidawat man niya ang iyang pagkasanlahon nga nanginahanglan siya sa Ginoo sa Israel. Mao nang kita mudawat. Mo tong asawa niingon nako, ang problema, wa na jud ko'y problema, Pader, kaysa gidugayon sa among panagtipon naa na gani mi mga apo. Ingon ani man ni akong bana, ako na gini siyang gidawat. Ang akong gibati karon, kaluoy, kaluoy sa akong bana og sa iyang mga kabit. Naluoy ko, wa ko masuko. Naluoy. Nindot, no? Kakita kag paralyzed nga tao, sa imong bation, masuko o maluoy? Kana kita gani kadiyag kawatan, kaluy eh. Inig pangawat niya sa inyo, kaluoy sa kawatan, gilungkab among balay. Ano ba? Kanang libakira, buwa-buwa yung babag panglibak nato, kaluoy niya. Sige, libak nako, gidaot kog maayo. Ah, makabasa bitaw ko diha sa social media, ikaw ang paria ka, sige lang kag baligyag slat, hingwarta ka, mangingilad ka, ana. Nako, kaluoy ani niya. No? Na may daghan ko. Nganlan pa kog tambaluslos, ana. Nako, mura naman sa kuanin og termino dito sa mga politisyan na amo sa sila tambaluslos. Naapil sa ko. Nako, ah, sige lang, kaluoy. Asuhay na ninyo, mga asawa, inig pangabit sa imong bana, kaluoy sa kong bana nangabit. Nya mauli imong bana, mag-wild, tamparoson ka, taktak imong ngipon, kaluoy sa kong bana, gikulata ko. Ah, ana. Ang iyang problema ang gamay karon, aning ni share nako, ang iya namang mga anak, dagko na, no. Ingon ko no, ma, buwagi na nas papa, oy. Kami na may naluoy nimo, wa man gid nay ayo ng amahana. Total, dagko na bitaw mi, mabuhi na mami, wa na mo. Buwagi na oy, aron malipay sa ka. Nga ako di siyang gitambagan, ang imong gibuhat, nagsubay kas Ginoo, sunda ang Ginoo hangtod ka mamatay. Kahimo magikadtong una hangtod karon, karon na noong tiwasono na ka. Guwang naman. Tiwasan na lang na. Og nalipay kayo ang Ginoo. Nako, pasagdi lang ang imong mga anak kay wa sa na masayod sa ilang gibuhat o gipanulti. Galisod sa na silag sabot, pero mauna ning panahona nga imong ipakita nila nga mas importante ang pagpaminaw o pagsunod sa Ginoo kay mahimo ng tuburan sa daghan kay grasya kaysa pagsupak-supak sa sugos Ginoo kay mosunod gitas gustos tao. Ah, patay na noon ta diha. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, "Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya." Ang ato yung kalag mo importante. Muna dahil daghang musulti nimo, "Ayaw nagpalit anang slot," ana, ah, ay nagpaminawa, palit yung slot. Gilingay mong tupad. Ina, sige jud kag palit. Ina. Ah. Naay ning text po nako, "Pader, pwede ni nimo i-share." Daw yung kay kusuna. Kusog kay kong musubay-subay. Gagmay lang nakong ihatag, subayon gina nako. Nya masuko gyud ko. Sa sige na kong paminaw nimo, pader, nya sikag baligyang slot, sige na kong palit. Ambot, pader, na usab man ko. Dali na kay ko manghatag, din ajud ko magkwenta sa akong gihatag. Insya, di ra ko magsigig palit diha nimog slot. Hasta dito sa among lugar na ay mga gubaong kapilya, ako na sang gitabangan aron maayo sa among parokya, sige na sa kog hatag ngadto. Nausab gyud ko, pader, din ajud ko di na siya kuno ba magkanabang magsighuna-una nya daghan na sa hinuon kuno kaing kwarta mo abot siyang kinabuhi kay sige naman siya panghatag. Nalingaw gyud kuno kay siya. Yung siya i-share ni pader ay lagi sulti ako nga, of course daghan man mo nga naingon ana, congratulations. Ah, ngawa di ba, mura mog nahibuong kay wa man mo'y palit-palit mo na, mura mog nahibong lain ana day na. Ah, ako bitaw mo sanay akong bisyo god, sige sa kong palit og slot, siging hatag. O tanawa ning atong slot-slot na atong atong simbahan nanindot, ang atong kumbinto ana nindot na, hasta balay ni cafe bungkag na. O ana tungod na sa atong slot-slot, nakatukod ta ng Kapilinya di Fatima ana, kanindot ana. Eh, mahimo ka na nimog ikaw ra na di, pero kita duwa-duwa ra slot-slot na pressure di mo, nabugatan dai mo ana wa. Kini nga ato mga projects dinhi, apil na nga to, gipangtabang na to ngadto sa atong isig katao. Sobra na siguro na 200 million ang atong nahimo. Ah, gahapon nag-mission appeal diri si Father Dindo Yosores tungod anang ilang gibuhat nga simbahan diha sa to magsuhi kangsuhi kansuhi Argao. Lisod in taon kay ditong lugara, ngari sila nato. Oh, lipay kay sila paglakaw pagkagabi eh, kay nakadala sila og 216,000. Oh, di ba? Pakpatan. Wa sila magtuo kagamay aning atong simbahan, ikumparar anang dagko kayong mga simbahan. Pero kadala sila 216,000 nya pagdayon niyang lakaw, iya pag yung gi-check ang iyang GCash, ingon siya, "Di ana say ni sod, pader, nga 15,000 sa akong GCash." Oh, di ba? So kamong nakadungog atong kita atong GCash ni Father Dindo, sudli ninyo tug maayo. Panghatag mo. Nagkag mo barog tong iyang simbahan, munindot na to atong masimbahan na gyud. Di na sila ngadto sa tent, kadakog diferensya. Lipayon sa tas Ginoo. Mo na salamat ninyo kay ang atong SBF dag ni increase na sad na nasa tay 13,382 ka slots nga halin nya, napay 46,618 nga available, 500,000, 500 pesos per slot. Ang ato sang DCHS para sa atong pista na nasa tay halin nga 3,467, napay 26,533 slots nga available, tag 200 pesos. Nya ang atong 22 slot challenge nga tag 4,400, niabot na sa 82 ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kay. Ako ra yung hangyo para natong mga manggihatagon ug naa gani tay ikapalit og slot karon, palit gidayon. Na kay 500, palit dayon. Na kay 200, palit dayon. Ay na pag-unya-unya og tagaan kas Ginoo sa iyang gisaad nga gatusan kapilo. Labaw pa gyud ni ana ang kalinaw, kalipay ug kabalaan sa atong mga kalag. Manindog ta, mga manggihatagon.